siloy kini. Military man tayo ko pamatyon ako mga batignaong ba nga kuan ba. Dakpo na ko. Ay, gusto ta gani kanina. Lagi ka? Gani ka po. Wala pa ka kasi yung parang pamura kag sindiri lang ang kuan ba. Palit man ni mama. Ha? Palit man ni mama. Lagi kay duha lagi unsa na siya? Oh, kagibay man ni Ninang. Unsa na kanang duha na unsa man na siya? Manika man ni para barang-barang tugtudluan man ko ni mama. Barang-barang. Barang-barang na to kanang imong manika di ay. Oh, naaman mo ko dagom na dako kaya. Silon nga ta kanang manika rin silon ta patin ko na. Ayaw, oy! Ako tagaan ko maninay kwarta, daghan kayo atong Pasko. Daghan pa tani, hatag na ako, pangitan ako uban maninay ba? Tago man! Ba, nahapit tuto na ako kitan ba? Tago lang! Ako kani maninay, kay patyon ako, basta makitaan ako, na ako'y nakitaan na to maninay, nidagan man po, silon ta na ako ba? Dako kay itong utang na ako atong Pasko ba? Wala ka tagi? Wala ko tagay. Alo, ako palitan po ko sa Nina, Princess, palitan po ko sa nice kaayo. Ay, pagkakasyonti kay kayo, kay ka, bagay mong ninong. Ako gani ninong gani kay, bungbuang to sila ba? Pasiyaw rin ito, bunyag na mo. Binuwang rin ito, bunyag na mo. Wala mo para bunyagan, kaya wala mo tagaan. Wala di, pobre kay ka maninay di ay. Wala, ako ang pangarap kay, magpulis ko kay dakpon ako mga kuwan po, silon ako. Kisa po imong dakpon. Dili ka nang manakop sa highway, ka nang... Kisa po imong dakpon. Kanang mga batik na ako, dakpon ako, pasilon ako, patyon ako. Unay di ka dakpon biya. Ang kanang. Ako pangarap ko, kay mahal kong military, kitawagan ako ang mga... Unsa ni? Hello, midik. Dili man na sa midik. Unsa din eh? Ang kanang sa midik ka naman ang nasamad. Ah, nasaman, abi na ko natawag. Di na mo, di ko, guro na putlan, maguro niya ko telepono, guro. Ay, nakakawag, sumbakot ako, pasilon ta karon. Ayaw. Paligsan ta ka sa kong tarak-tarak na. Oy, New Year na ba ya? Dili ta mag-away, magdula lang ta. Nagtula. Ganahan lagi ko pinaka-number 1 akong ganahan ka ng duwa-duwaan ka ng balay-balay. Ganahan kang balay-balay. Ay, balay-balay. Wala man ta balay-balay. Isa man nagabutang kaning kondri kaning yahong nga dako kayo nga tipik na. Nabuhat ko ning yahong nga dako kayo mura may isublan ng spaghetti lechon. Paksiw mura na Dili buhat. man ni yahong. Ha? Dili man ni yahong kampana man ni. Kampana wala man giling-gilingan para hutingog. Kuan man ni kadto man ni butangan sa kuan sa bahaw. Dinay piya to magwapo ka karon mura ka kanang Cinderella nga nalugi ta sige ka kag medyas lagi. Oh, para dili ko paakon sa lamo. Dawa to balay-balay. Nga. Ay, ayo panuklugod sugid sa mama. Hindi ka manika, barang-barang man ang kanang barang-barang sa manika kanang kanang magduwa kanang laban sa utangan ba barangon. Ano man si mama kalitan daghag duwaan nya anak ko maninay unsay mo gusto? Anak ko manika lang mama. Sige kana lang imo. Tawagan nila ako day. Hello. Naibuang diri nagdalag manika kay nasi barang-barang kuan. Lain na ni mo. Magaway balik sa ta ka sa kong sakyanan ron. Nabi ka sakinan. Dili, sakyanan man nila ko. Hini man na mo dagon. Ikaw na alin na ako dito pinako dito bi. Ay mangaway lagi ka. Ano ganda ka? Ayo, magkamahal lang ako. Buwag kay kanang, kay anay mo nila kay masawag kat buwag. Dakpon biyan ako ng batik na. Singalimot ka. Pulis biya ko. Pulis biya ko, military biya ko. Pulis ka? Pulis ko. Kasi tanong na okay, kriminal. Dili man ka pulis god. Unsa ni ko? Nang imong nang mura man kuan kanang Unsa? mura man kawatan.